Gilibkas na sa Transportation Security Administration kon TSA sa United States Department of Homeland Security ang ilang travel advisory sa tugpahanan sa Mactan. Subay nini ibalik na ang direct flight padung og pabalik sa Los Angeles og dinhi sa Sugbo. Ani ang exclusive report. Sa travel advisory, gihulagway sa Transportation Security Administration ang kakuwangan sa seguridad sa mga airport sa Pilipinas. Subay kini sa gilatid nga security standards sa International Civil Aviation Organization kon ICAO. Mato ni Gemma Madlangit Nietes, Supervising Transportation Regulation Officer sa Office of the Transportation Security, dunay kakuwangan ang Mactan Cebu International Airport nga nakitaan sa Transportation Security Administration atol sa gihimong security audit. Hinuon natubag na kini sa tagduma sa tugpahanan. Ang pinaka-perennial problem gidya before, tanag yung informal settlers nga ming encroach na siya sa ato ang perimeter fence. Subay nini mabalik na ang direct flight gikan sa Sugbo padung sa Los Angeles. Mahimo kini posible nga sa buwan na sa Mayo karong tuiga. Security assessment sa US government, sa US TSA din sa tuwa, compliant pangita nga airport. Gipahibaw usab ni Mary Ann Di Babayaw, ang manager sa Public Affairs Office sa Mactan Cebu International Airport, nga hapit na matapos ang pagpabarog sa secondary fence sa airport. Mas higpit hinuon ang ipatuman nga seguridad tungod kay adunay laing scanner alang lang sa mga biyahe padung sa Los Angeles gawas sa security scanner nga gigamit karon sa OTS. O sige, tagkuan karon na sa perimeter fence. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.